Giant Christmas tree sa Mabini, Davao De Oro, gipasiga na. Nagkariang Christmas lights display pwede ma-enjoy sa katauhan. Atong silipon sa report ni Kent Abrigana. Nagsidlak-sidlak ang City Hall grounds sa Mabini, Davao De Oro, Huwebes sa gabi. Human gipasiga ang pinakataas nga Christmas tree sa probinsya, nga gisabayan pa sa fireworks display. Gipahigayon kini atol sa Mabini Festival of Lights 2022. Doon na kini katason nga 100 feet. Ang 7-layered nga giant Christmas tree naputos sa mabulukong nga mga light bulbs. Gawa sa giant Christmas tree, naputos usab og nagadaiyang dekorasyon o Christmas lights ang mismong City Hall. At bang sa City Hall, imong masulayan ang nagadaiyang disenyo sa Christmas Village nga base sa mga ilado nga destinasyon sa tibuok kalibutan, susama sa UK, US, Thailand ug Japan. Agaw atensyon usab kining mga tricycle nga dunay futuristic nga disenyo tungod sa mga LED lights o Christmas bulbs nga gipamutang. Una ang lighting ceremony, gibindisyonan usa ang maong Christmas tree. Non-stop usab ang kalingawan tungod sa mga performances sa mga banda. Sumala sa Mabini LGU, ang mabulukong nga disenyo sa mga Christmas display nagasimbolo sa diversity sa katawhan sa maong lugar. Nagkalain-lain ta, pero nagtuo ko o nasayod ko nga kining tanan nahitabo tungod kay ang matag usa ka taga Mabini maopisyal man ihatag sa ilang kaugalingon ug anaa ang kadasig nga mahitabo kini. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.